Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanamastamas o pagbatos sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila ngadto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwalin nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayod makalakaw. Naglingkod siya og namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya og sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa gitutukan niya siya ni Pablo. Og sa makusog nga tingog giingnan. Tindog. Milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao ug ilang gianggaag Siyos si Bernabe ug Herme si Pablo. Kay siya man ang tigpamaba. Ang pari ni Siyos kansang templo dito sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot mohalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan. Ug misinggit, mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Miani kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug modangop kamo sa Dios nga buhi, nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan, kanunay siyang nagmatuod siyang kaugalingon pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon. O gyatagan kamo niyag pagkaon o gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman ini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan may gugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. May gugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Ang wala may gugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.